kahit sa'y maya sa imong gingharian. Ugpasugidla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala natugan sa himaya sa imong pagkahari, pasaysaya sila sa katawan, mahitungod sa imong gahom. Ug sa may mayaong kasanay sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagaluntad latas sa tanang